Nangandam na mga nanimuyo sa coastal areas ug sa kasapaan sa dakbayan sa Talisay sa posible nga epektoon niya sa bagyong Egay sa ug sa hanging habagat. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Init man kaya na sa nating panahon ganihang buntag dinhi sa dakbayan sa Talisay apan pipila sa mga mananagat sa barangay poblasyon ang nipahimutang na sa ilang mga sakayan sa dapit nga layo sa dagat ug dili maabot sa dagkong bawd. Usa sa apektado karon ang 64 anyos nga mananagat nga tulo ka adlaw pa lang nakapanagat. Human nga sa kapin usa ka semana wa makapanagat tungod sa bating panahon. Apan kining duha ka mananagat na masin nga may makuhang mga isda karon aron ipundo nilang pangsud-an kuno galing dili man sila makapanagat sa mga mosunod nga adlaw. Lusad mi sindag ko about mo na nga kami yung Amerika nga kami wala nga nakalisod mga kan lusad lang kay may bugas akong mga sakay ma'am sa kakay tungod na nga kani ma'am kaduha naman sakay ma'am nga akong nabukay ang primer sakay mo og akong pambot tong na motor na kuha ma'am na bungkag lagi na pagkuhan mo sa atong bagyo. 2 weeks yun. Wajud panagat ning drive lang pud ming e-bike sad kay may lain. Samtang mga nagpuyo daplin sa kadagatan mipalig-on sa ilang kabalayan isip pagpangandam sa posibleng paghapak unya sa kusog nga hangin. O dukdukan na mo inana niya kanang maghangin-hangin kusog ana amo ra nang pangkuanan ligunan lang pud mura sa jud na among mahimo ma'am kay ug unsa og magkinaunsa wala man gyud may kapaingnan mura man gyud na amo ihay na lang nigbantay sa among kagalingon. Gawas sa coastal areas gipahibaw usab ni Alvin Santillana, pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga lakip sa nangandam ang mga nanimuyo sa daplin sa kasapaan. Ugma sa buntag ipaygayon usab sa City Disaster ang flood drill nga kabahin sa ilang pagpangandam sa bisan unsang katalagman. Even if nanatay mitigating measures sa kasapaan, nanatay mga riverbank protection, pero di gyapon nato na i-discount ang fact nga mo lapas gyapon ang tubig. So ang mga tao karon diri sa Talisay, even before drill naman na nato sila, bansay-bansay na nato sila. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.